Kanis Erwin Tulfo, gaanad-anad naman ko kay bendalo lagi ko, no? Matod pa niya nga, pwede gyud nga tuison ang balaod. Pwede gyud nga baugon ang balaod. Erwin Tulfo. Pwede ko no nga baugon ang balaod tungod kay mataas ang taong bayan kay sa balaod. Inako og no one is above the law kasama ang Nestor. Erwin Tulfo, inako og kanang naang no one is above the law. Imuha lagi kay, imuha kay bindalo man na imo. Naong biyang Erwin, ha? Tanawa, ha? Ato lang sa kuno, atong balikan sa to si Senator Escudero. Ato sa balikan to kay wa to mahuman tong iyahang kanang naang iyaha mga sukin dig paminaw nga banat na wa to mahuman to iyang banat be kuno to kunong balikan to kasama nga kuan be kasama nga names kato si Senador Chis Escudero. Atong balikan to usama to ikatulo naman to niya, no? Ikatulo or ikaupat na to niya nga kanang naang do naman to upat ka mga butang nga matod pa niya mauni ang rason be kuno to kunong kuanon be ato paminawon kasama ni Nestor, ha. Kini. Okay. Erwin Tulfo, Martin Romualdez. Panglima, huwag niyong payagang ipatawag si Martin Romualdez sa anumang investigasyon. Pang-anim, huwag niyong payagang investigahan si Martin Romualdez. Kani sa tanawa, ha? Matod pa niya kasamang Nestor, hindi ako kakampi. Dili siya kakampi ni Martin Romualdez. Pero sa mga senador, nga nilaban ni Martin Romualdez, kakampi siya. Ngano man? Gipatawag ba? Nakadungog batang gipatawag ni Lacson? Wala. Kay matod pa ni respetar sila sa gitawag og interparliamentary courtesy. Courtesy. Gipatawag mo ninyo ang vice presidente diha. Hadlock lang yun sila. Mo ni sakto man ang giingon ni Senador Chis katong wa pa nausab ang iyahang katubang wa pa sa makainom kasamang Nestor o kanang ko. Wala pa makainom katon kaning niya nga iyahang istorya og iyang baruganan kadto pa ning panahon mga sukin dig paminaw nga wala pa sa makainom og 20. Mao man katong wa pa sa makainom og 20, grabe isoga ni ay. Isog kayo siya nga dili ako kakampi ni Martin Romualdez. Naminaw god si Erwin Tulfo, mura og nagkulima ang naong mura giasluman o nakakaog mangga ni. Tanawa, ha? So mo na siya nga dili sila kakampi. Mo ni atong tan-awon karon kung unsay reaksyon ni Chis Escudero kung dili gyapon ipatawag ni Erwin Tulfo. Kay di man siya nga dili niya kakampi ko, no. Pero muna nga kanang naang kuan man. Karon na nausaban ang baruganan. Nausaban ang baruganan ni Chis Escudero, abogado man ta ni siya. Muna nga makapausab gid ni babae kasamang ni kanang letter B bitaw mga sukin tig paminaw murag si Senador Chis Escudero bahala na lang to ipangsulti tanan. Kalimta na lang to sa dayon. Ang importante nga masalbar ang litrang B. Tanawa yan ang gisulti, ha? Nga dili sa kakampi. Sa to pa iya gyud kunong labanan. Iyaha mga sukin dig paminaw nga labanan yan suklan gyud. Ug unsa may mga panlinlang kuno nga gihimo ni kanhi Speaker Martin Romualdez.
Unya karon kay nigapon mo sa grupo nilang Soto, makalaom bata niya nga muingon sa ni Erwin Tulfo nga when ipatawag nito sa kaniyang Speaker Martin Romualdez aron nga matubag ang tanan kay siya may giakusahan ani, siya may gipasanginlan ani. Pero daan nang niingon si kaniyang Speaker Martin Romualdez nga wala siya labot anang korupsyon. Kanong iapil-apil man siya nga wa siya labot ana. Gidinay na niya. Ha? Dinay na niya kasamang listo. Ha? Gidinay oy nga wa gyud koy labot ana. So karon unya ang Blue Ribbon Committee maka laong bata nga magpatawag, ibutang tala nga si Erwin Tulfo, isog man ni si Erwin Tulfo, hasta kanis Rapi Tulfo, isog man na. Kanang inyong kaisog, ipakita na nga mulaban mo sa tinuod na katawhan, mulaban mo sa Pilipinas, mulaban mo sa mga tao, ipatawag ninyo ang mga congressman, mga kontraktor, o taga DPWH nga mao'y nagtrabaho anang palpak nga flood control. Straight to the point. Ha? Ipatawag na mga congressman nga gipasanginlan. Kanang mga congressman nga adunay mga flood control nga mga proyekto sa ilaha nga mga distrito. Ipatawag. Ha? Makahimo kas Erwin Tulfo ana or igo ra ni iya sa binotbot ra ning iya. Kaning niya tanawa Dunay video si Erwin Tulfo ambot panahon matingali nis kampanya. Murag dili man tingil na AI kasamang names. Kaning nga video makadungog ka ani mo tuo ka nga iyahang imbitaron si kaniyang Speaker Martin Romualdez para nga imbestigaron sa flood control. Kaniya tanawa Erwin Tulfo Ako tinuod lang nausab akong pantanaw ani mga Tulfo. Nausab at tinuod lang. Kay kaning ilahang kaisog di ay para rin sa mga magtiayo. Tanawa habi ko no. Tanawa si Erwin Tulfo ni tanawa. Para na sa kampanya. Alam po sa aming magkakapatid na mga Tulfo na matulungin, ganon din po ang puso ng inyo pong mambabatas ang inyong speaker. Ito po mga nakikita po ninyo sa paligid ninyo, mga street lights, mga seawall, yung mga kalsada, yung mga barrier, lahat po yan ay pinondohan po ng Kongreso through the efforts po ng inyong congressman na aming speaker, Martin Romualdez. Kung gusto po ninyo, tuloy-tuloy po yung ayuda at pagtulong po, pag-asenso, improvement po ng inyong lungsod. Wala na ho kayo siguro hahanapin pa, kundi Romualdez po ulit, di po ba? Ang tingin po kasi ng karaming mga kababayan natin, medyo alta sosyedad, medyo mukhang mayaman po ang speaker. Hindi naman niya po kasalanan kung pinanganak po siya talagang mayaman na. Kung makikilala lang po ninyo ang ating pong speaker, may puso po. Kung kayo po ay naniniwala po sa aming magkakapatid na mga Tulfo na matulungan. Tanawa Meron din po ang puso ng inyo pong mambabatas sa inyong speaker. Kaya palakpakan po natin, Mr. Speaker, maraming salamat po. Few moments later. Tanawa, kadiyot sa How can I be the mastermind? Kadiyot sa kasamang names, kadiyot sa karon to, dato na ipadayon pagkangiluha. Ngiluha ang paminaw ni Erwin Tulfo. Ato ang tagag pagtagad ni ron kay grabe di ay si Kuano, grabe po di ay si Erwin Tulfo. Nga mo na gaduda ang uban niya, grabe gud nakadaig ni Kuan. Grabe gud ay nakadaig ni Erwin Tulfo ni kaniyang Speaker Martin Romualdez sa una, paldo tingali ni. Mga pangutana na sa uban pero kamo ba kana inyo ko ayaw lang mo inyo man ko ano na paldo oy. Basin tinuod po, no? Basin tinuod po nga daghan nga mga street lights dito, daghan nga mga ayuda, pero kato nga tunada ba? Kato nga tunada ni Erwin Tulfo, unya siya karon ang Blue Ribbon Committee Chairman, sa imong tan-aw ka sa minister, kaya niya. Kaya niya nga ipatawag si kaniyang Speaker Martin Romualdez? Kaya ba niya nga
kanang naang pangutanon si kanyo Speaker Martin Romualdez mga aligasyon? Kaya ba niyang imbestigahan? Ha? Tanawa ko to yung istorya o nga grabe nakadaig niya oy. Ha, tanaw, ko na to ko nang paminawon ka sa mang names ha. Paminawon na to si kanang naang Erwin Tulfo. Ko no be. Kayo po ay naniniwala po sa aming magkakapatid na mga tulfo na matulungin. Ganon din po ang puso ng inyo pong mambabatas ang inyong speaker. Ito po mga nakikita po ninyo sa paligid ninyo, mga street lights, mga seawall, mga kalsada, yung mga barrier, lahat po yan ay pinondohan po ng Kongreso through the efforts po ng inyong congressman na aming speaker, Martin Romualdez. Tanawa ha. Kung gusto po ninyo, tuloy-tuloy po Kaniyot sa daw. Tanawa ha. Ewan to ka sa mga Nestor. Kanang mga nakita ninyo diha. Nga mga naay mga seawall, mga street lights. Daghan yung mga nakita diha. Tungod na ni kaniyo Speaker Martin Romualdez. Tanawa ha. Tungod na niya. So sa ato paduna ni sila'y pananglitan god ka sa mga Nestor og pananglitan lami kay mong pagdaig sa katao. Pananglitag lami kay mong pagdaig ba nga daig to the max na gyud ka. Daig to the max kasamang Marisa murag magduda man gud ang tao ana nga mura og nakadawat pug kag malita. Tanawa ha. Kanina murag dito ni Leyte ni. Dito ni sa Leyte nga panagtapok nga gidaig og maayo ni Senador Erwin Tulfo, dili pa Senador Tulfo ani. Gidaig niyag maayo dito mga sukindig paminaw murag sa DSWD tingali sa ani. Murag sekretary sa tingali DSWD or sa kuan pa siya kanang sa katong ilahang party list. Sa ilang party list murag mo pa siya pa ikuan ato. Tanawa ha. O niya, tanawa, unsa iyang isumpay, be ka na be? Ayuda at pagtulong po, pag-asenso, improvement po ng inyong lungsod. Wala na ho kayo siguro hahanapin pa, kundi Romualdez po ulit, di po ba? Tanawa, kadiyan sa ha. Tanawa ka sa mga Nestor. Kung gusto ninyo nga magtuloy-tuloy, magpatuloy, ang ayuda ninyo, skerbiha, no? Gusto ninyo nga padayong ayuda. Padayon ninyong magbaha ang ayuda. Wa na mo'y lain nga pangitaon pa. Martin Romualdez na ta. Man si kuan man Erwin Tulfo man siya. Unya yang gi kuan mayo si kanyo Speaker Martin Romualdez ato tingali do nagi mga maayo ga nahimo usad si kanyo Speaker Martin Romualdez sa Ilas Leyte kay taga Leyte guna siya. So naay mga nahimo dito mo na nga gidaig siyag maayo ni Erwin Tulfo. Mo na nga giingnan ni mga taga Leyte, giingnan ni mga taga Leyte kasamang Nestor nga o gusto mo nga padayong ayuda botarin ninyo. Pero atong election, last election gikontrahan si kanyo Speaker Martin Romualdez dito na inikontra niya gipa-disqualified mas kumili. Kung ibutang talang ba nga ganong gi-disqualified man to dito sa Leyte kato yang kontra nga congressman gipa-disqualified sa kumili oy. Pero si Erwin Tulfo maoy pa kanong daghang nahimo oy. Daghang nahimo sa may pasulton, daghang nahimo para tuloy-tuloy ang ayuda, botare. Beko no, sige, tiwason ka sa manems, ha? Mga kababayan natin, medyo alta sosyedad. Medyo mukhang mayaman po ang speaker. Well, hindi naman niya po kasalanan kung pinanganak po siya talagang mayaman na. Kung makikilala lang po ninyo ang ating pong speaker, may puso po. Kung kayo po ay naniniwala po sa aming magkakapatid na mga tulfo na matulungin. Tanawa ha. Awa ka sa Ganon manisto. din po ang puso ng inyo pong mambabatas ang inyong speaker. Kaya palakpakan po natin, Mr. Speaker. Maraming salamat po. Few moments Kani, sa mani sumpay. later. How can I be the mastermind? I want to make this simple and clear.
The national budget does not depend on just one person. The budget does not begin in the House. It begins in the executive. The agencies and departments prepare their proposals. The executive consolidates them into the national expenditure program. And that program is then submitted to Congress. Tanawa, From there, kadiyot the sa, House ha? deliberates. Kadto ni sa iyahang speech ni kuan sa statement ni kaniyang Speaker Martin Romualdez nga ni pagawa siya og statement nga iyahang gideny ang tanang mga allegations. So matod pa niya, pero og si Erwin Tulfo imuhang paminaon kanini ang tanang nga project tungod ni sa atong speaker nga iyang gipunduhan sa kanang naa nga sa Kongreso. Wala sa maingon nga tungod ni sa atong presidente. Tungod ni speaker. Pero karon ni sulti speaker nga dili man day kuno tungod sa mga congressman, ha? Gikan man day kuno sa Malacanang. Nagkasulisa sa ning mga katarungan ani karon. Mga nagkasulisa sa mga katarungan karon. Si Erwin Tulfo imuhang paminaon ningon sa gipunduhan kana ni House Speaker Martin Romualdez sa Kongreso mo na nga para tuloy-tuloy ang ayuda, wala na tingali mo ilaing pangitaon, wala na tingali mo ilaing botaran. Si kanang Speaker Martin Romualdez pangutanon ni sa dili, kami dire igo rami nga ni kuan ani, igo rami nga ga deliberates dire na ng budget, kay nga himo gid ang budget ang presidente gyud. Ang Malacanang gyud. Pero kabantay mo ito kasamang names. Ibalik ko ito gamay itong last portion sa speech ni Erwin Tulfo. Tanawa, di ba niingon siya nga, agi palakpakan po ninyo. Pilar man po gabok na makpak ang uban, murag di man mo tuong uban do. Palakpakan po natin. Mr. Tanawa. Speaker, maraming salamat po. Tanawa, kadit sa ito. Tanawa na makpak ha. Wala po sa aming magkakapatid Ang uban, wag gini pakpak. Ang uban, murag hilasan ang uban ba? Ganon din po ang puso ng inyo pong mambabatas ang inyong speaker. Kaya palakpakan po natin. Mr. Speaker, tanawa. Maraming Ang uban, salamat wag gini pakpak ha. Kadit sa ha. Ang How uban, can I kadit sa be the kasama mastermind? kadit sa. How to make this simple? Tanawa ha. Wag yun na makpak ang uban. Wag yun na makpak kasabot ang mga taga dito sa ila nakasabot nga kana imuha Tulfo ba, kana imuha Erwin Tulfo ba, murag ikaw ragi ganahan anak, ikaw ragi nakadawat og malita tingali. Tanawa ha. Sumuna nga kanang na ang kuan biya pod, ganang na ang unya kani. Grabe pagdaig niya. Pareho ni sila mga sukin tigpaminaw si Luistro. Si Erwin Tulfo og si Luistro dili gyud maglayo. Maogi mga dugua oy. Inom-nom gatong Luistro kasamang names. Kane tanawa. Kaya may AX dahil ni Speaker. Kaya may akap dahil ni Speaker. Kaya may tupad dahil ni Speaker. Kaya may mga barangay road dahil ni Speaker. Kaya may patubig dahil ni Speaker. Isos. At kaya may groundbreaking ngayon dahil ni Speaker. Kaya may AX dahil ni Speaker. Tanawa ha, tanawa. Kaya may akap dahil ni Speaker. Kaya may tupad dahil ni Speaker. Kaya may mga barangay road dahil ni Speaker. Kaya may patubig dahil ni Speaker. Tiaw At mo kaya na. may groundbreaking ngayon dahil ni Speaker. Shit. Kaya may AX. Tanawa ha, kung kaning ni aba, og tinud-o nag-imbestigar sa atoa nga Blue Ribbon Committee, dali kayong masakpan kung kinsa gyud mastermind. Ngano man? Tanawa ha, kinsa ngalan ang gigamit nga tungod kay dunay mga ayuda, kinsa ngalan? Kinsa ngalan? Di ba? Kabalo na mo kinsa ngalan. Ari sa kang Erwin Tulfo, og nganong dagan keng project, nganong dagan keng ayuda, kinsa ngalan ang gigamit? Erwin Tulfo, kadungog ato kasamang Nestor? Pareho. Pareho mga suking tigpaminaw. Og subject ang gigamit ni Luistro, ni Congressman Luistro, og ni Senador Erwin Tulfo.
inyong Ha? Pareho og subject. Oy. Ang wala na lang dire nga, ang wala na lang dire no? Ang wala pa nato makita nga video dahil kaya may malita dahil kay mo nalay wala na to. May na lang na congressman nga masipya. Mo nalay kulang ana. Mo nalay kulang ka sa mang Nestor. Mo nalay kulang. Pero mo na nga mga tao na maoy mo usga ana. Sa inyong tanaw, mapatawag kaha si kaniyang Speaker Martin Romualdez ni Erwin Tulfo nga siya maoy Blue Ribbon Committee Chairman. Kinsa man kahantawhana ang adunay gusto nga si Erwin Tulfo mo ibutang diha. Kinsa kahantanaho tawhana. Makaako ka sa patawag? Si Erwin Tulfo, pananglitan ibutang talang iyang ipatawag. Pananglitag dili mo tunga. Makasabina ba siya? Makakontempt ba siya? Makakontempt ba siya mga sukindig paminaw? Muna'y ato ang kanang ang pangutana diya kasamang Nestor. Kanang patawag, pwede man. Patawag lang ka, pwede. Pero pwede man ingon mo nga, ay lagto nga, respeta lang kong patawag di mo. Pananglitag dili mo tunga. Maka-impose ba og sanksyon si Erwin Tulfo kaha ni kaniyang Speaker Martin Romualdez? Kana mo'y pangutana lang mga sukindig paminaw. Tanawa Krabing ayuda. Ang sa mga ayuda nga nagbaha asa gikan. Kinsay nagatag pundo di ay. Kinsa to? Kinsa kuno to? Kinsa kuno to? Mao di ay, mao ding ingon si Luistro, kaya may tubig. Kaya may tubig. Sus, ang tubig nga niabot kay baha man. Tungod kuno kay daghan tubig, daghan ang nangamatay. Bantay ka ni Luistro, kaya may patubig. Ingon sa kaya may patubig, lain man tubiga, baha man day Luistro. Tani hatagag pagtagada, pero mo na nga kita nalay mo kuan ani. Akong doda ani respetaran lang nagpatawag. Pero anhi ko mo believe ni Erwin Tulfo kung iyang ipatawag sa iyang hearing. Si kaniyang Speaker Martin Romualdez. Pero mo lagi kanang imuhang komite, koloro man kanang imuhang komite. Mo na maniid na lang ta